question ante unsa ang imong muna sa palisiya or policy sa school nga sa pagdili sa mga plastic bottle? Okay ra siya. Para nga kuan tanto ang kalimpyo, magpabilin ang kalimpyo sa atong eskwela. Question number 2 ante. Unsa may epekto sa pagdili sa mga plastic bottles sa imong inadlaw nga operation sa imong pagbaligya? Kaayuhan sa eskwelahan. Question number 3. Kaayuhan o kalimpyo. Unsang mga alternatibong materyales o sudlanan ang imong ginagamit o ginabaligya imbes nga plastic bottles? Paper cup o kanang brown envelope nga kanang busita ba siya. May among gigamit. Kaupat na question. Giunsa nimo pagdumala ang paglabay sa basura sa kantin ug unsang mga challenge ang imong giatubangan? Ang ilang mga basura nga kanang mopalit sila diri amo nang naami basurahan. Tapos kung amo siyang ginaingnan nga kinahanglan nga labay gid sa ustong labayanan ang mga basura. Okay. Last question. Unsa imong masuggest sa paglambo sa mga pamaagi sa paglabay sa basura sa eskwelahan? Kinahanglan nga ang tanang mga estudyante nga magtamod sila sa kung unsa ang gimando diri sa atong eskwelahan kung magpabilin nga ang kalimpyo o kahapsay sa atong eskwelahan. Okay. Thank you, sir.